Good morning. Akong gihatagan si Sherwin sa 1,000 kay para ipabili sa ulam namin doon sa Payag. Tingnan natin ngayon kung ano ang ulam na binili niya. Agay, hawiri sabib kay Murag. Ipugong ikaw usga ba? Agoy, di pagpagkapugong kaayo ang akong hands. So, ngayon ay i-check natin. Ablihin ni Bib. Ablihin ni. Wala. Napay sukli, wala na. Agoy, ginoo ko, wala na sukli. 1,000. So, ano ang binili mo? Tunga, magkano yan? 150. 50? Kani sa kilo. 1 kilo. Well, dayon nga tag. Kana. Oh, oil. Asa imong panakot? Ondong. Kini. Oh. Kilo. Agoy, ginoo ko. Kini. Panakot. Agoy, panakot. Plus manok. Na sila ni Janjan Dani, o sila ni Nestor galing sila doon sa bukid. Sa longganisa. Nya, maura na siya? Na. Kilo mahal ko dito rin. Korta ni Mday ba? Na kay 1,000 man to. Ay, sobra na nga. 150. Buwang rali ako sa kwan. Tubil motor. Gapon pa man nagitubilan sa 100. Lagi niya. Tugbong tungas. Kalas mo kina. Sige. Hugasi na sila daan bib ay hai sulod dito sa kuan. Kasi ako guys, mag-upload pa ako ngayon. And si Sherwin ay pauwi na siya doon sa bukid. Dito muna ako sa kanila ni Lilin kasi mag-edit pa ako. At pagkatapos ko mag-edit, i-upload ko siya. At saka magpunta ako doon ngayon sa friend ko, na batchmate ko, na si Tinay. Doon sa Tagbukbuk, mayroon akong obligasyon doon. Kaya asikasuhin ko rin doon. Len! Nindot magkaligo sa dagat ang kurikong. Karon. Oh. Ito sa mga Sige, maligo ta. Kasi ang kurikong. kurikong. Ay, ginoko. Kurikong. Hawa diya kay gikurikong ka. Char. Kurikong ang dali. Wala din nagtalab tong akong kuan. Nagkuhan mo, pero pag human ako haplas, lain na sad nga, kuhan, nagkatul. Mo ba? Katulusan. Pero dili na yung grabe. Na. Ito, thank you so much kay Sir Zosimo Pantuhan. Salamat, Effective kaayo. salamat kay sir, kay effective gid siya. Ang dinila sa akong tiil kay murag nagkuan ba nagnana murag ipamugan akong tiil. Ang sakit kay ga kuan ganiha. Mo ba? Effective day kaayo ni siya, sir. Oh my God! Thank you kaayo so much. Murag maora man Kung siguro kinsa ni tong isa. mag-order sa mga katul-katul para sa katul-katul allergy, ipiin ninyo si Ate Maya Mia para siya na ang mag-contact ni Sir Susimo. Kay na-try gyud nako para gyud na katawan pa ko ni Saysay kay para sa iro pero nawala gyud ang katul-katul sa kung kuan. Yes. And ang kagid pud sa ni Putot, nauli na pud ang kagid ni Putot na balibuan na. So, effective kaayo di ay ni siya. Iyahang mga kuan, mga tambal. Mga tambal, yes. Himo. Daghan kayong salamat, Sir Susimo Pantuhan from Davao. Order na mo ani kung naamoy mga katul-katul like korikong. Daghan kayong Order salamat. na. Ang sari? Na ulian gitaon ang katul-katul sa kung kuan. Di kuan ba na nagsamad mo siya niya nabahod-bahod ni ganana. Oh, kay gibutangan man niya sa kuan katuang madidi kakaw nga naay tuno. O ano yun sinay ko na to? Di ko pwede ato. So kani effective ni siya. Nya di na kayo kuan. Hindi na kayo ang sa akong sampot man. Nagmala. Ay, ambot kang rimon og nagmala na ba kang rimon? Ha? Nagmala. Nagmala. Wala siya na apil. Ay, wala si Ginagawa ni Raymond Koreana, Kikorikon. Wala sila na apil. Wala sila na duha ni Koreana dani. Oo. Si Riri na apil. Apil! Wala na rin. Napil. Bitaw. Kang Mother Earth, si Mama Lynn, wala nakahisgot siya sa iya. Wala na nakahaplas na. Ay, wala siya naka-plus dana. Ako ma. Diyan ah, Koreana. Ug si Raymond. Mag-edit tag tiwas kay para maka-upload na dayon ta. Nya si Janjan ug si Nestor gikurikong pod. Ay, wala. Ay wala di ay. Wala. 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 Apil si Saysay. Aw na uli ana kay Saysay. Lingling po. Ganyan. Gabi, labi pangatong yan. Bandero. Wala na. Kurikong dito.
Here ko guys sa Tagbukbok, Talisayan, Misamis Oriental, kay naakoy anhaon diri nga si Tinay kato akong classmate, kay naakoy obligasyon sa iyaha. Nakasweldo naman lagi kagahapon, maunang ang akong mga obligasyon, ako padayon anam-anamon para dili maglabad ang akong ulo. Akong i-prank si Tinay karon nga dili ko makabayad sa iyaha. Ambot og unsay reaksyon niya. Muni lang bahay ni Tinay. Tuwa daw siya dito, ang iyang anak nagsinyas nga na daw diri. Basi nagmodule si Tinay. Atong tan-ahon diri. Tinay! Nagmodule ka? Nagmodule si Tinay Dani. Diri na palangga. Di pa isa ka palangga. Napo diri akong classmate nga si Ayan, pagapulaan. Hi! Uy, nakoy problema, Tinay. Kabayong buntag. Lingkod ko. Ayan ha. Ala, dili ko makabayad, Tinay. Okay ra? Voice out ba kayo di ako ngabay eh. Tasa ba kasi Tinay? Ha? Muna yung nagdunggo, Tinay, lansa? Nawa na, basa na. Ano tagi? Ha? May na lang og makapalit ta kay basig barato ra siya. Ano yung mga body di ay? Ha? Ano yung mga body? Naam say kalingawan dito sa mua karon kay naa may liga. Aw liga kada Domingo ba na ay basketball inter barangay na mao nang wa sila nang uban. 4 di balin. 400 na Dito kayo. Kada po ano? Bulto-bulto di ay? Go. Uy, dako. Ay, Dali ko Dagmay. kinakadako na. Ganyan lagi na ko ni patron ka pin. 4 ka kayo. Dako guys. Ganyan ako Ano mo? Ha? 4. Oh. Aw. Muna ako Ato na. Oh, Duman ni bayaran Lintos. na. Dibayaran na. Bayaran na ko. Okay na? Ay tanaw sa tarot ni. To ana dako kaayo. Dong sa nang isa. Unsa nang siya Tinay? Balilon. Nang isa dako kaayo oh. Kanidi, wadi. Bila di man dako migo. Hindi ang kilo eh. Mabibili na kuha. Grabe no. Citizentos? 700? Kani 120. Napaon ako na. Sa 130 regali ibaligya kilo. Ako bitaw display 130 ra. 130. John, ikaw may tagiyan ni John. Oh, 120 regali ako baligya. Bako kayo. Oh, nagit ko naman ko sa andara. Ano ba? 100. 100 lang. 100 ang kilo. Kaya ako kuha na 500 eh. Mga unta sa kinilaw nga tamban. Taman, gwapo lang. Kinilaw nga budlisan. Dunya akong classmate. Diara. Oy, Tinay. Ali na Tinay. Naapo diri ang isa ra ko ka classmate nga valedictorian sa una. Dunot. Kara salutatorian. Makaingon si Jeremy kaambisyoso. Ali na ba? Na may dakong isda kagay diha. Diha man nagkuan man ko diha sa dagat. Ali na ba? Bakit tada? Lagi account sa taon na bo. Asa imagine sa nato to agyanan tanaw. Dia mo kaya mga ligid mo. Alian po. Yan ali na yan. Ali na jet. Ali na ba? Lapa pahunas na medini tinayda. Pwede na ko maglangoy ito. Ali na. Mga unta. Sama-sama po Diyos sa Espiritu Santo. Salamat po sa pagkakas sa mga pinigabas po sa mga mga sa libang sa mga pagkakaganya. Huwag sa mga pagpanginabuhi ka rin. Ito na lang po sa lahat ang pinagay. Ito namin. Sige, blue. Amen.
Kao na. Tinay, alin na tinay. Aba si Kwan. Ayan. Yan. Tengan. Jet. Tina, dala ko. Alin na Jet. Ba? Uy, alin na Jet No, ba? taga na. Dali Jet oh, lingkod oh. Abay ta Jet. Ali na teng. Ayan. Yan. Ali. Alin na. Ay, sige na mo. Oh. Tinay, hatag dito Ay, Jet. naikinilaw lang kayo. Na yan. Yan. Ay, ali na mo kayo kang kinilaw. Ano? Ano? Ayan oh. Sang, sino sino? Sige na, Sang. Kain guys. Happy Sunday. Share ko sa akong kuan mga batchmate. Sige na, Puso. Nay, wala na. Yeah. Sige na. Tama ide, Abi ide. Ay, di. Di, na di. Jet. Di, di. Di. Nabuing na si Jojo. Oh, Nay, Nay, ko ano? Halang tayo yan. Di kaya. Di man. Di, ayun na di. La perfect ayo. Ay, bing. Ano to katawa? Jet. Jet. Lawas Jet nagkaon eh. Rap. Na. Di. Ay, di. Dai, sino dai? Oh, kumo. Di. Di, wala. Nay, wala, Nay. No, eh, di plan ko. Ret, ale ret. Oy, dang. Kilaw. Ale. Yan. Ay, Na. Ali ba? Ay ba? Ba? na ni ho, gata nga ini kain siyo. Nay, wala. Nay, kutsara lang eh. Oo, kutsara lang. No. Pero. Ato na. Ah. Na, naman no, nasa kanuno. Kanain. Sus, naman, Nay. Malilis. Ah, Turang ako para lang. Nakubo may ginto. Ito ning isda yan? Budlis. Budlisan. Nakubo para lang. di ko de. Di ba? Kao lang. Kao kita gua. Asa mo yung bats ninyo mabalik? Ito. Wala naman. Tinay ajo Jet. Dili kaon? Dili siya ka lagi. Unya kaon si Jujit ani. Ah, yan. Di kaon kay kuan ay Kaon na. ayan wala. Naya sakit ato iya. Sakit ya, sakit bila. Yan harap nato yan oh. Ayan, kaon. Ate wa may sabaw dani oh. Ayan. Ayan, harap nato. Ano na bing? Tang. Jujit wagi nagkaon? Tang. Dito harap. Dito daw, re. Jet harap nato dito. Hi guys. Hi guys. Hi Ah, guys. Jujit? Guys, count na guys. Alin ba? Ang sama niyang valedictorian nga, di man mo kaon. Gamay ko. Yung panong hindi rin eh. Kayo ako nakasunod pa siya. Tugangin ako kay Muting. Nagharang ka otro day. Sakto na. Halangan na siya dugang sili. Dikit-kit, nakit-kit na wasili. Ito ay kamatis dito. Pistik mo. Sige na. Lagi paghilapot mo Tang tinay, manaada na. Dili lagi na kuya wa dili mo balik ibuto din ng punuan pistik mo. Kasi mga tingal. Unsay sulod din mo dati nay? Mayabo lang pagbutbut ya. Diyo. Liraw mayabo lang ka kabuon ka lang na. Nara guys, ang budlisan. Na isda. Ha? Oh, dera. Dikilaw gani namo dadto no. Ambot kay Uy, daghan sa unod ng ulo. ang lamig ng ulo. Oh. Worth of 150. O, asa ka? Uy gidugangan ni mo tong kulang? Asa? Nay kulang na wala. Wala na. Ah. Asa magkatul? Nganong butang na bag-ice? Nalabas pa man siya tinay? Oh, lapas pa ni. Okay. Ang Paingon na dahil ko dito guys sa punta karon. tubig ba? Wala na. Paingon ako sa punta kay tuwa sila dito karon nagkulat. Magpalit ko sa uling tinay na ay uling baligya diri wala. Liraw. Uy, silikot man na. Silikot na. Buy iba buy kay makuan mo kamot. Ako ra dala di. Asam tagagi dali tinay? Ha? Pag makatagay gani ta mag formal ta.
mag-inigat. O di mag-inigat. Kay basig mga buntiw lang ta. Okay. Ano nga ba pala? Dapat pinay. Yato na ka ninyo makakabot. Ano din ba? Sakay-sakay ba? Ay, ako lang dito kapaligo ang bata mo. Mo pagpasakay ka mo yung mayawa ba? Ari na Tinay, salamat ha. Salamat kayo. Bye, Ten. Bye. Imbitira ko sa pista ha. Yep. Lamira ba na? Here na ko banda, papunta doon sa may dagat. Dito kami sa punta. Nag-chat sa akin si Utik na sila sa punta. Sigo, ay, naadjud sila diri. Kay ang motor ni Riri di ara. So, tayo na guys. Napoy daghan nga ligo ari. Uli na mo? Kasayo basad. Nada ni si Ariel. Nas lakin kinda ni? Hello guys. Wala, ako ra. Ah. Naraman din sila sa dani sa dool. Oh. Ito na si Father. Oh. Guys, thank you so much. Ay, nangaligo na sila. Amin, mama. Ito sila nangaligo. Iwadwad ang kurikong. Char. Ha? Ha? Wala. Uling? Oh, kuanan ni mon dayon mon kay basig daot ni mon. Oh. Tuara sila, nangaligo sila. Nauman na day ka pa? Anan, ligo ko. Nyaman si mama. Wow. Ha? Tuwa ito naglubog-lubog. Hala, maglubog-lubog tayo. Nagsayal-sayal na ba ko? Ha? Pagpalit sa uling ka. Dira oh. Nawa may sisiyo mon. Dira. Here na magkaligo ko. So, nakayagach o ka pero kira, hala. Nya kay nagsayal man ko. Ma! Hala, lumsan si Abing di, lumsan. Lah, magkaligo ko, lami ikaligo pud sa dagat, no. Para sila. Nagdala mo sa kuan, nagluto mo saging? Pa? Pa! Oh! Inay nagyagats adto guys. Oh, Maria. Sila mga taga-Balingwan basad sila siguro. Tagay-tagay sad sila dito. Yan amo dari. Unsay baon namo dani. Ay naa man sugbahanan dani gidala oh. Dalagi subahan. Kanon da lugar ni pa? Oh. La wala man nagkuan sa saging da, walay saging no. Wala say saging nililin man maunang nawa nakita imong tipot pa giahak na. Alam mo, di ba ka ni makuan mon? Ha? Lapas man sad noon na Asia. Hala magkaligo ko. Uy nakatagay di ako gamay pero okay ra man. Alam mo, paliti kuan kay tagay ko na sa papa oh. Unsa man? Pakit ra kay siya ra man sad. Ay ikaw ra mo inom pa? Pakit og coke man. Ha? Aulong ni ko no yung si kuan. Alan. Sana nangaligo na. Alam magkaligo ko dani nga nagsayal-sayal. Wa masad nagingon nga agkuan. Dayon nagpangaligo. Tawa di kayab-kayab ato sayal dani. Hala. Para dili mabaho ang lalat. Oy, humot kani akong lalat no. Asinan mo na, dili na mabaho. Asinan. Hala maligo ta day. So, di ara. Ato nga tuon sila ha. Kay hala karon. Lumsan ka nako ha, lumsan. Lumsan ka nako. Di ara. Agay nagkaligo si Abing o. Ali ta. Ali ta. Ala, lumsan si Abing. Lumsan si Abing. Here na, guys. Ha?
Nindot pa din Dani, oh. Agay ako kan. Ha? Ano na imong sayalte? Ayaw siya pag ana na daghang tuyong diha. Hala, anay halas lin oh. Hoy. Ay, hatag ni manang. Sige te. Ala na sa ulo ni Mimi. Menzel Oyang, hello te. Menzel Oyang. Hi. Oh, diyan na si Ate Maya Pia. Agay Ayaw guys. pag ana dati na daghan kay tuyong diha te. Hoy Lin, alisa. Halas gid Mula siya. ginang bahag-bahag lagi. Bahag-bahag na ah. Ay, lakabon ito ka na. Ay ikuan na to kang utik di. Mura punitan na. Sige ti. Aman mi di. Sige ti. Isablay. Sige. Sab lagi mo. Wala maligo ko guys. Di man ni matara na. Di man ni matara sa. Mabira ko lagi ni karon ng bahag-bahag. Awan sila angging wala? Wala. Wala sila angging? Awan si Nestor? Dewa, makadagdag. Buang makita ka na atong virgin nga bisong. Buwag na mamiyo. Ha, diha buang. O man ni nagsiyo. O nagsasot ko na ah. Wala. Wala gayon. Mao na ang subhan sa imo tita Janjan mon. Dali ra lagi kayo siya na kuan da. Dali ra siya na kuan taya. Tayon gid ay siya sad na siya. Buta magsugba mi karon sa kani nga isda gikan ni dadto sa ilahan ni Tinay nya. Dako ni kay siya nga isda. Unsa ni siya nga isda mon? Budlisan. Tuwa. Na si Budog Dani. Sabi ka ba ni Budog? Uy, naman ni Dani imong brother Alan. Ganina ra mo? Si LJ. Isa ni mo kauban LJ? Ah. Kuman ni mo ba na imong mga bata dog? Dito pa ko lensi nag-upload. Ha? Nag-upload lensi. Kung ganahan mag-upload unya pag di ganahan na wala. Pag uli nimo isit nimo daan kadlawon kay kusog mag signal upload dayon. Sus kung ako lagi ko Wi-Fi pa dito. dita. Sakto man karga mo. Dita di ay kusog man kan dita. Ha? Sakto man karga mo. Hulam na lang kutsilyo dato mon. Basta ni kutsilyo dato dala. Kay dako ra kay siya. Di siya maluto kung ano. Ala kwa ang bihuda na lan. Naay bihuda na. Lami siguro bihuda na no. Ay, subang sila halang na. Sugba gani kay para lasa. Bihod sa isda nga budlisan. Dagko kay siya bihod. Ang kanang isa atay siguro na siya ug dili na atay batikulon. Ug dili siya batikulon kasing-kasing. Unsa? Atay gid siya. Wala na lain na uling mon. Wala na unsa man na ah. Nadurog man na mon. Baga ang unod. Hala, di na makuan mo ay lan. Nakulirog tayo sa pa na itaplak na kay napa may bihod oh. Ingon na sa ito. Plaster na, nahapa na. Kana isa. Ialsa sa na isa, agay. Wala na sini ha? Atay ba din na bihod? Muni atay? Wow, atay ni siya sa budlisan. Ano man ang ito? Tibugo? Uy, kuha mo siguro na ah. Abdo? Kana ah. Kanay kuya? Oo. Kinasun ko na. Oh, luto na na.
Ah, ba? Ba? Agay, dili init. Bihog. Ang kanang kuandan? Ang kanang Sa kon eh pilya. ah. Wala ni tanito mo ni pilya. Kananong kanya? Betul ba ito? Karon ako. Dugmo ilis. Ay ma'am, shout out lang ma'am. Shout out. Ano may shout out? Ay, may ex na wala. Ah, walang X, walang girl. Wala yung ex di ay. Nakaila ko na rin siya bay. Nakaila ko. Kala mo. Sako ah. Sa Toros. Oh, Shout out dito sa Toros. Shout out sa Gambit. Gambits. Ano lingkuan? Almatio. Mateo. Oh, Mateo. Tagay po sila dari guys o sa Makagaba. Magagaba Ah, shit. Mateo, maayo mo Yes. gitar sa Balingwan. Yes. Maayo mo gitar sa Balingwan. Maayo po no kanta. Maayo mo kanta. Oh. Pinaka the best. Mo lang shout out. Sige, sige. Lagi. Oh. Sige. Why duty di ay nimo? Ah, Uma na sa next day ni Semana Santa open gyapon mo diha no. Yapon. Ah. Always yapon open. Ah. Always open ng Petron guys. Yes, Shout out, Petron Petron. Balingwan. Oh, Petron sa Balingwan. Kilid sa 7-Eleven. Yes. Uy, una ko ninyo ha. Bye.